Usa ka ordinaryong tinunaan ang 19 anyos nga si Jay Comerteberio. Lunes hangtod Sabado, dinhi siya magyampungan sa University of Cebu Main Campus, isip second-year college student sa kursong Education Major in Music, Arts and PE Kunmape. Di sama sa ubang estudyante nga gamito ng ilang libreng oras sa paglakwatsa, lahi si Jay kay panginabuhi ang gigahinan ni ini og oras aron makahuman sa pag-eskwela. Kay half day ra siya matag MWF, inighuman sa iyang klase, muuli dayon siya sa ilang panimay dinhi sa Barangay Careta. Hubuo niyang iyang school uniform ug ibilin ang school bag, dayon kuha sa iyang mga props alang sa iyang costume transformation. Mulakaw kini padung sa ilang gamay nga pwesto sa may A. Soriano Avenue, kundi inaninda ang iyang inahan nga si Flor. Magbutang siyag puwang nga lipstick sa wait ug aping, magbutang og dakong aom gamit ang pentel pen, magsulub og ID nga dunay dakong hulagway niya, magbutang og dakong buwak sa iyang dunggan sama ni Marimar, magpin og scarf sa t-shirt ug musulob sa iyang kaw nga giadornuhan og mga orchids. Sud lang sa pipila ka minutos, mu-transform na si Jay gikan sa pagka-seryosong estudyante sa buntag ngadto sa bonggang water vendor sa hapon hangtod gabii. Oh my goodness, Mama! Wow! Tubig! Oh my gosh! Naku naman, Mami, kasi tubig lang, Dragis, tubig. Palit na mo sa kong tubig. Isuro ni Jay ang bottled mineral water siyang inahan sa makalingaw nga paagi aron mas makadani og mga customer. Tubig! Yes, hello! Tubig! Tubig! Mato ni Jay, grade 6 pa lang siya dihang nagsugod sa pagpamaligya og tubig matag human sa iyang klase aron makatabang sa iyang mga ginikanan. Bisan og bugal-bugalan siya tungod sa iyang itsura, wa kini niya igsapayan. Magbutang kong ani para ang mga tao maengganyo or kanang mawala ilang problema tungod lang ani or sa ako ang kanang bisan unsa akong gipanul kanang sulti na malipay nga sila niya magkito-kinto mga anak ko, ma'am. Yes. Dili ka mauwaw? Dili, ma'am. Di ko mauwaw, ma'am, kay kini tarong man yung panginabuhian. Di man ko nangawat, wala mo ko nagibuhat na bati, pulse man nindot. Siya, digod siya maglakaw-lakaw, hindi kaabot sa balay. Magtuon siya, maningkamot din siya. Basin makahaman ko siya sa enforcing ko, magamay score siya, kasi hindi na ko na siya manitag tubig. Kasi trabaho na siya. Hindi na ko kaginan nga. Ay gud pagkaan maningkamot gud at may tinabangay gud mi basin makagraduate siya. Kundo na may mga musaway ni Jay, mas daghan ang nakadaig og nalingaw kaniya. Gani, misikat siya sa social networking sites tungod sa makadasig na storya sa iyang kinabuhi. Nailhan na si Jay karon sa ngan nga Tubig Diyes. Oh, malingaw kayo, may kay komedyante man kayo. Mawain ang kakapoy? Oo. Kadaghanan sa mga magtutudlo o classmates ni Jay, bagurang nakahibaw bahin sa iyang racket sa kadalanan matag human sa klase. Gihulagway nila kini karon nga usa ka inspirasyon. Believe ko niya kay bisag ka nang inana siya ka nang naninda ra siya tubig para sa uban kay gamay ra kay na pero para niya is very big thing na kayo kay manay mer nagpaskwela niya may nag-sustain sa ilang mga daily life. Nakain ko kanang porsigido jud siya mohuman sa iyang pag-eskwela. He is very cooperative, very diligent and studious, and then he has a potential to be a good leader someday. Kay mo raise masyaghan, mo act man siya, mo volunteer, and then he is a jolly person, and he is one of the inspiration among all UC students in the College of Education nga makaingon tag poverty is not a hindrance for success. Sa 2011 survey sa National Statistics Office, dunay natala nga 6.2 million ka mga out-of-school youth dinhi sa Pilipinas. Kadaghanan ning maong mga kabatan-unan miingon nga ang kakabus maoy nag-unang rason kung nganong niundang sila sa pagtungha. Mato ni Jay, way butang nga makapugong niya sa pagkabuot sa iyang mga damgo bisan pa ang kawadon.
eskwela jud mo kay ang pag-eskwela na kuan jud ka nang ikahuman nato makabot atong mga pangarap o makatabang ta sa atong pamilya. Kaya di jud ta mahunong bintas dili pa natupad ang ating mga pangarap, ma'am. Kunya kailangan never give up jud. Letter N is a big N. Never give up. Andrea Patenia, News 5.